For today's video, paingon ko karon sa Gibo, Siayan sa Buanga del Norte. Kay mubutar lagi ta, bahalag wa ta ka mga. Aw, bitaw, mubutar gihapon ta oy. Never mind the money. We vote for the sake of our nation. Oh yeah, let's go. Before ta makaabot sa barangay Gibo mga lods, muagi usat ta sa mga lisod nga dalan. Kung baga challenge kayo, una mo tabok tag suba diha sa barangay Jungan, sakop gyapon sa Siayan. Kani nga time, medyo ulan-ulan. So intense gud kayo ang laban sa dalan. Pero kay anad naman ta ani nga agianan, aw buna lang gihapon. Mi pasilong ko diha kadali kay nag-uwan. Unya, musakay ta sa bar paingon sa tabok nga dalan. Samtang ani ata sa tunga-tunga sa suba, indot kaayo ang paminaw samtang nagsakay ta sa ilang bars nga hinimo sa kawayan. Bisan pag medyo kuyaw, kay murag baha-baha na gamay. Mauni ang kinabuhi sa mga tao sa bukid, hadlok pero sulid. Ug samtang napadayon ko sa unahan, nihunong ko kadali kay na-amaze ko sa agianan nga akong nakit-an gikan sa akong nahimutangan. Mga buntod nga nindot kaayo sa panlantaw, murag postcard. Sa ubos sa dalan, makita sad nimo ang suba nga nagflowing. Very nice and amazing. Makaingon jud kag bukid yun ni akong gatuan. Labi na pag makita nimo ang ulan nga nagpadulong sa unahan. Mao nga wala na ko naglangan. Dali-dali kog padagan kay basin maabsenta sa gabunok nga ulan. Diri sa part sa dalan, mihunong kog kadali kay na ako'y nakita nga mga balay. Hapsay kayo nindot tanawon ang palibot. Dayon na ana ta karon sa intense nga party sa atong biyahe. Moagi na punta og suba pero karon di na kinahanglan og musakay pag birds nga kawayan. Motor na gyud mismo ang mutabok. Medyo lisod kayo ron tabukon kay halbo ang agyanan sa suba. Pero kay adventure man atong gipangita, aw lahos ta ditso para pud ta mabasa. Ug paghangad nako diha sa unahan, perting dag-uma man murag hasta atong lawas ron mabasa gyud ba. Diri na pud nga party ni hunong na pud ta kay murag di na nato kaya ang dalan. Halos halbo na pod, graba-graba ang agyanan pero aw hala adventure lagi atong ganihan manong abantihan nato ni bahalag lisod. Sa atong pag-travel paingon sa Gibo, daghang sapa atong malabyan. Napay kabaw diha nga gatuna oh. Diring dapita murag nindot na imong paminaw kay simentado naman ang dalan. Ug pag-abot nato sa unahan, naa na pud tay sapa nga malabyan. Kani nga sapa nindot kaayo sa pananaw. Klaro kaayo nga limpyo ug bugnaw ang tubig. Mao nang murag perfect kaayo kaliguan. Kay relaxing kaayo ang paminaw. Ang flow sa tubig grabe kanindot. Mura kag welcome sa kinaiyahan. Diring dapita daghan jud kay kag sapa ug suba nga masugatan. Maong kung kusog ang bunok sa ulan, sure jud ko nga maglisod kag labang. Ug finally naabot na kita diri sa Gibo. Una na kong gatuan kay ang eskwelahan dako kaayo ang hawan diring dapita. Mura gid siya big school sa bukid. Worth it kaayo ang tanang kakapoy ug kahago sa biyahe. Kay mabayaran gyud sa kanindot sa view ug sa kalinaw sa lugar. Ug miadto sad ko sa sentro sa Gibo. Ug diri sa ilang covered court daghan kaayong tawo kay tabo man karon kay Domingo. Bibo kayo ang mga tawo diri bisan tuod layo ug naa sa bukid. Lingaw kaayo ang mga lumulupyo. Daghan pud kayong dula diri ug kalingawan ug makita gyud nimo nga plaster ug maayong tan-aw ng lugar. Ug diri sa merkado daghan pud kayong manindahay. Lively gyud kaayo ang palibot. Di pud palupig ang pagkaon diri oy. Kay naabot sila hamburger ug uban pang street food nga makaingon gyud ka nga mura ra pud na sa lungsod. So ayan ni order kog usa sa ilang hamburger. Ato ning tilawan ila ang footlong nga naay hotdog ug cheese. Kalami ra kanon oy. Dayon milaal sad ko sa balay sa akong ayaan. Pero pag abot nako didto wala may tawo sa ilang balay. Mao nga ni sudod lang ko diretso. Pastilan kita kog avocado nga perting pagkahinuga. For sure lami kayo ni kay fresh from bukid gyud. So ato ni kanon karon kay bagay kayo ni ipare sa kalamay. Perfect combination gyud ning duha. So mga lods, diri lang kutob sa atong vlog kay mukaon sa ko kay gikapoy ko sa biyahe paingon diri. So mo ni gingon mga lods nga magpabukid sa ta karon nga time. Dire okay kayo po yan. Tugnaw ang hangin, risko kayo. Ug ang mga prutas libre ra. Pwede ra kang makuha dito sa punuan. Sulit gyud kayo mga lods. Oh yeah!